Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Agan tayo pagtagad may galatunduga mga hisgutanan rombutaga mga kaigsunan unya atong atag pagtagad ding ato mga issues ron mga higala sa pikas bahin sa dili pa ta mo adto sa unahan kini unahon ta sa ning good news mga sukit dili man ni tawag good news kay kini ni ang gahapong adlaw nabutang nig bad news kagahapon pero good news ni ang iyang pangidaron mga kaigalan 124 years old no so kanindot no 124 years old ang iyang edad. Gahapon, nitaliwan kini taon sa laing kalibutan. Si Lola Francisca Susano. Pero bida ng 124 years old ay por bidang kanindot. Maabot ka ng idara. Pero mo lagi pa na, depende po na kasamang kay kung malipayon po ka kayo. Kay kanagod mahigalag, malipayon ka, mahimo magumubo ang katuigan. Pero kung magulanon ka, ang uban gani maghunos man sa kinabuhi, gumikan sa problema sad. So napuno kas problema, ang uban gusto na sad mahigalang magpakamatay ng uban, which is dili maayo mga kaigalaan. Kay kining kinabuhi, pwede man ni mahigalang ga roller coaster ning kinabuhi mga sukit tig paminaw, no? Ana man gina. Now, si Lola Francisca Susano nga taga Negros, Kabangkalan, Negros Occidental. Nakaadto man tanay day, no? Kabangkalan, Negros Occidental. Napuday sa iyang anak nga kuanday. Grabe ha. Tagas-tus lang kinabuhi, no? May siguro nga kuan sa ang genes tingali nila maayo gyud. Kay ang iyang anak sad mga higala. Ang iyang anak karon unsa man buhi ni anak? Ngilngiga, no? So nakadawat mga kaigalaan og centenarian bonus tong inahan unya naapa mahigalay ipalabang nga resolution nga 1 million kay 124 years old god. Ang iyang anak sa dayri abot nag 101 years old. Buhi pa ron, naasa Negros. Taas sa kinabuhi, no? Sus. Nakaabot ko sa 16 ka presidente. Ato lang nga gikataw-katawa may gala although nitaliwan na si Lola Francisca Iska gahapon. Pero ang kay wa pa goy Spanish kuan ko ni. Og moingon ka may galag na tao si Lola Francisca September 11, 1897. Tiya mo na. Ha? So tanang presidente sa Pilipinas hindi kinaabtang. Niining Lola Iska. Ngilngiga. Ngilngiga. Si Lola Francisca Susano ngagit maoy pinagkataas og edad sa Pilipinas og gani gituuhan nga mo'y labing taas og edad sa kalibutan. Labing taas og edad sa tibok kalibutan. Galing lang kay gipadayon pa ning gisusiron sa Guinness World Record. Kita ko mga Pinoy may kalaghan tag mga kuan din sa ato nga mabutang sa Guinness di lang kita mo apply dayon ba. Kinigong sa ubang nasod gamay kuri-kuri apply man dayon sila. Applyan pa man ko ni day Maris og Ken, no? So, ang labing taas nga edad sa tibok kalibutan pa as per record sa Guinness World of Record mahigala. Mao kining taga France kay duna sa 122 years old ang edad sa dihang namatay ni natong 1997. Mo to pinakataas og edad taga France. Ang i-verify pa karon sa Guinness kining taga Pilipinas. Ngilngigan sa tibok kalibutan mahigala Pilipino mo pinakataas og kinabuhi. Niining mga panahon na ron. Kay kining taga France may ganang 122 years old, lupig ba ni? Ni Lola Francisca Iska Susano. 124 years old gusto Lola Francisca. Taga Kabangkalan, Negros. Ang iyang anak ron 101 years old, buhi pa. Posible pa mo
ahunghungan na lang ni iyang anak ang paningkamot din ha para ato makuha ang world record. Usa man ang harmonika day. Mo na iyang kwan. Lahi pa ng silindron sa mao na. O mao na iyang lingaw day kuno mabuntag, mag-music siya posible baya pod kay kana music baya maka kwan baya na. Makalingaw nimo ba? Ipaagi nimo kanta-kanta. Mao din iyang buhaton. Music lover unya wa man ang mga pagkaon kuno ani day sige man nagkamunggay alugbate kana mga kwan man kuno day. Ngini mga gay. So kini mga utanon no dako gyud gamit ni kini mga utanon mga prutas mao din ni iyang kwan. Ha? Unya hinimba po ni siya. Tiya mo na may galag. Ha? Pastilan. Religious kayo nga pagka tao. Happy og outlooks kinabuhi. Kay kana gud mga higalang kana gong problematic ay ka Inday Maris ug Inday Ken. Problematic kay bisag nag-edad pa kag 30 nya. Pito na mong gipasaan nimo kalibutan sa problema. Piting tiguangan na gini mo anak. Kini kung daghan tag problema, usa man ni magkatiguang, kabantay mo daghan kay kag problema, mas stress ka mga tangtay mo buhok. Maka-stress ka, matangtay mo buhok sa muuban imong ulo, magputi-puti na. Ha? Pero kanang mga malipayon kayo, sama ni Lula nga lipay-lipay lang, tingali tungod kay buga at kini yung stress may gala magkatiguang ginadakin. Mao mo ginay kwan. Kabantay mo kana ganay kwan murag kag mahuot imong kwan, imong huna. Unya dili mo tuod kanang ang imong hormonal ba nga aspeto sa imong panglawas, madaot imong hormones. Og nga mga babae panalitan og daghang kag problema na stress ka sa trabaho, ang imong monthly nga period dili mo tuod. Magkabuang. Og ari po kas mga laki og daghang problema gyud labi nag lagot kay kag problematic kay ka kasamang Nimuel. Nya labig doon na kay manager na nga problematic kay kasong imong head karon nga direct report ka nya paiting paitas mo kinabuhi mga tangtang imong buhok. Ha? Kabantay mo kanang iyong kwan mo tungod sa stress. Magkabang-kabang imong buhok, sinaw ra ba kayo nga pagkaupaw? So atong ipahibaw nga kini di ay si Lula. Kwan kayo ni vegetarian kayo. Ang iya daing relihiyon may gala Seventh-day Adventist. Kini si Lula. So kung Seventh-day Adventist, di man ni mga kagalaan mo kao baboy, di ni mo kaon og mga pagkaon nga mga seafoods nga mga kwan. So kwan gini. Seventh-day Adventist day sila. Kaon sila ubang karne bat dili ka ng baboy. Daghan man gidili kay naman sa kwan. Levitico 11 gidili na nila. Levitico 11 nga mga kwan, mga teksto. Pastila, no? Biliban ako ani Indeken. So, kwan, conscious kayo pagkaon din eh. Kay 70 Adventist manilis Lula mga higala. No? Unya, exercise. Unya, mag-music lang. Mao day. So, kini ko mga 70 Adventist, napos sila ilang kwan din nga, nagabuntag, mag-worship sila. Kagabi, mag-worship sad. So, kini ni ang kanta-kantahan na ba? Pero og Adventist ka nga daghang kag problema sad. Or Katoliko ka nga daghang kag problema, mao ganay problema kuan gyud na diha. Nindot kayo oy no nga kanana ang hunaon mahigala si Lula Iska mga kahigalaan mauni ang pinakatiguang sa tibuok Pilipinas og nga ni gituhan nga pinakatiguang sa tibuok kalibutan pero padayon pang gisusi sa Guinness. Gitabangan na lang tayo sa government sa Kwanday, local government sa Kabangkalan. Tabangin na lang ninyo din ha, nga maadto maabot dito sa Kwan Guinness. Tabangin na lang ninyo din ha, aron nga Kwan. Okay. Aron nga mapaspas ang iyang Kwan. Mapaspas ang iyang pag-atiman ini mga higala. Okay. Kay, Kwan man matawag na to mga higala, dungog man sad ni, no? 5 kag tibuok kalibutan mga sukid tigpaminaw. Okay. So, ato ning taga-ag tribute des Lula day oy kay kon man day kini ni ang 5 ka kinsa may makaabot ani pangidara mga sukid ti paminaw. Okay, atong ipamalihog si kwan Inday Arvin ako igi kwan diha. Okay. So ato ni tagag pagtagad mga kaigsunan.
Okay, kaya ito ning tukaran si Lola ani day. Balay kong extract anang kuha na diha. Kaya nakahinumdom, nakaunahuna ako mahigala. Okay. So, lima ka. So, ang City Public Information Office dito sa Kabangkalan, Negros o Occidental nga si Jake Carlin Gonzales mi confirm ni ini nga gahapon di ay sa hapon alas 6:45 sa hapon nitaliwan si Lola Francisca Iska Susano sa laing kalibutan sa pangidaron nga 124 anyos por vida. Pagka nindot mga sukit ti paminaw ngano maingkog nindot dai bisag gahapon nitaliwan na sa laing kalibutan pero pidang ngilngiga ng 124 anyos no. Tag-as gito sa kinabuhi kay kanya yung anak ron 101 years old naman. So si Lola Francisca nakadawat og 100,000 pagka centenarya niya, ang iyang anak nakadawat na sa 100,000. Karon kadtong 1 million. Ang problema din ng 1 million na ikaw pa man din madawat. Tulan niya gay katawa-katawa, doon na yung resolution. Para ko, suportaran naning resolution. Kini mga pahalipay ba sa mga katigwangan. Kay doon na diay sa atong House of Representatives ang Senior Citizens Party List Congressman nga si Rodolfo Ordanes mi file og resolution urging the House of Representatives to grant Lola Francisca Iska Susano og 1 million pesos cash gift in recognition of her monumental achievement. Labot ini mga higalang iyang na-achieve o pag-assist sa iyang pamilya labi na ining panahon karon sa COVID. Straight to the point. So nanay resolution pending, wa pa man nila maaprubahe. Kinigo nga itong gobyerno, doon ay mga pending-pending. Kana bang mga centenarian, kana mga benefits sa mga seniors like dapat kuha na dayon, dahil na ilangan-langan, kay wabay ta mahibaw. No? So paspasan na nakini pending pa man. Mayo tag ma-approve na ni dayon, kuha na ni, kisama yung pahimos, ang pamilya na lang, okay lang magyapon, pero lahip ko to si Lola, may magkatilaw, good anak iyang, kuhan. Kay basi magkadawat tag 1 million na may Lola, mag-shopping sa tao Iba kayo noon og maunay maka konsumisyon hinuon nimo ng kalakiha kay og nanam ta kay madawat kay gilangan-langan. Astilan mga sukit ti paminaw. So ang kinini ang si Lola na tao September 11, 1897, Spanish era pa gani ni Indeken. Sus kasuway gud siya aning kuan gikan sa Espanyol abot sa under ta sa Amerikano, under ta sa Hapon, nakasuway gus Lola ani, makasulti gus Lola mahigala sa kwan. Iyang mga naagian mga sukit ti paminaw, So, pida, di ato na din kwan taga Kabangkalan Negros sa Occidental raman ni mga sukit ti paminaw, So atong mga kwan, condolence kadto sa ang pamilya mga kahigalan, pero atong gisusi kay ang France may gala sa 122 years old lagod. So iparehistro gyud nato ning ato. Iparehistro taning ato tabangan ni sa local government. Kay di man pwede nga pamilya lay mo hikay ni daya, lisod kayo Tabangan ni sa local government, nga nasa ilang legal office diha, may mo tabang sa mga proseso ani para ma-record yun Nga taga Pilipinas Sa tibok kalibutan taga Pilipinas ang labing taas og pangidaron ini mga panahon na ron. No? Kay ang na-record mahigala sa France 122 years old, namatay naman ito 1997, pero mo ito pinakataas sa record. Unya ang oldest living person sa pagkakaroon 118 years old, analista ka na. Kining ato gud man ni malista gud sa Guinness. 118 years old taga Japan. Unya ang atos Pilipinas nga wa malista pero gipalista pa karon on the process pa mga higala 124 years old. Nagpaabot pa sila sa confirmation o validation gikan sa Guinness Organization alang sa ilang application aron i-declare nga siya mo'y world's oldest mga higala. Ang iyang anak day porbida 101 years old nga si Magdalena ang pangan mga higala. Good morning nimo dinha, labi na og tigpaminawan ng DYHP day mo samot kataas imong kinabuhi. Ano man sige man natagwan labi na iguman sa atong programa palandaan kay programang Arnold Bustamante Ken Galinia, ganahan kami na sa newscast abot sa itong programa o niya abot sa kung ako pasultion na makataas as kinabuhi kay magulanon ko ka maunay usa kay gipangutanan ni sila mahigalang pamilya kuan naman day niya Seventh Adventist sila
So ang ilang mga pagkaon kay bawo kani mga lahi po ganang Seventh-day Adventist, lahi po ganang Seventh-day Adventist Reform. Napag Seventh-day Adventist Reform, kanang reform di na ginamukaog karne bisag unsa. Hasta gani isda. Namo ko mga kaila na sa luloy abanis kani adto mga higala. Ha? Kini ni ang di gyud ang ilang kanon prutas sa gyud og kanang kwan, grabe na pud tong inadto. Pero kinsa lula, Seventh-day Adventist ra ning iya. Katong Seventh-day Adventist Reform mas grabe na gyud tong ila. Namo ko mga amigo na day. Daghan ko amigo nga Seventh-day Adventist. Namo ko mga amigong Seventh-day Adventist Reform. Si Dr. Ramil Oy dayken. Dr. Ramil Oy, Seventh-day Adventist man na. Seventh-day Adventist Reform. Dr. Ramil Oy, mo na nga kanang tag-iya ba santon. Mo na. O Dr. Ramil Oy, good morning mo Dr. Ramil Oy. O Dr. Balag, good morning ninyo diha. Si Kwan, Rex Gonzaga, ang tag-iya sa G-Detox, Seventh-day Adventist man. Oh. Kuan guys na sa mga ilang mga pagkaon na kasamang kay. Kuan guys sa mga pagkaon mga sukit paminaw labihan ka kuan guys la kanana ang ilagyong tan-awon mahigala. So natural na gud ani mo sad panalitan kong kuan kinini ang dili ang ilang kanon ng Seventh-day Adventist og karne lang kanang baka manok. Baka, manok, kanding, kana, kaon sila na, karnero, kaon sila na. Dili man na mo inom gud kay. Dili mo inom og mga ilimnong makahubog. Why bisyo, dili mo sigarilyo, dili mo inom. Sa kinis lula, babae man lula, kanang uban na kila mo tabako man pero inani dili ni. Concern ka sa kwan niya, kanang utan-utan gyud, mao gyud ay pinaka-importante. Utan, prutas. O niya, maunay ako na ibawaan nga, sa bukid basta kuning kabangkalan ni Negros Oriental, Occidental, Indaiken, no? Ikaw Inday Arvin, nag-adto ba ka ng kwan, Negros kabangkalan? O bukid ba na? So, kanana ang, mantinir lang dito kwan, kinini ang kamunggay-kamunggay lang day, makataas gyud kinabuhi day, no? Kining utan-utan lang day ka. Mamay iyang teknik, kamunggay-kamunggay lang, o niya, kinini ang, alugbati, kini mga, gay, naaro ba na? Pangunon naman nimo dito, no? So, mananom kay daghang kamunggay sa inyo, nya sige lang kag kamunggay da Indaiken, dako ikatabang. O nya, saktan po nimo din ha og mga herbal Inday RB, samot kanin. Kini bitawng so pagka kuan ano, sumo ni mga pamaagi, mga techniques nila, mga sukit paminaw. Lain-lain gyud ang tao. Na uban mahigala og di lang ka mamatay og kanang disgrasya og kuan na gyud sa una go mga tao sa ug ari kas Bible mga higala patin tag-asa man kinabuhi kadto si Matusela pila may edad adto 969 years old kini karon na katong pagka Old Testament maguto tag-as kinabuhi sila kadto si kuan Matusela mao tay pinakataas higit 1000 years old kadto si Noah. Si Noah mo ay pinakakuan, dili man to, ikatuluro man to si Noah nga taas o kinabuhi, kay 950 years old man to. Kato si Noah, ito naghimo sa arka ba? Nga giingnan siya nga maghimo kag arka Noah. Gipasanginlan pa siya na, buang naman tinang tawhana. Kahuwaw karon niya maghimo-himog arka. So naghimo ka siya arka. Katong iyang edad, as per records Biblia, 950 years old. Pag human ato nila, katong nga mga tao sa Old Testament naman to day, kay katong katapusan nga, taas o kwan si Noah 950 years old kato sa si Adam and Eve si Eve murag kwanto dali na to si Eve kaya sa Adam ang higala Adan 930 years old o niya katong pinakaubos na sa Old Testament 365 years old kato si Enoch 365 years old pag New Testament na nimubo naman kinabuhi day niya hanto na tulon o niya usa sa mga tan-aw la posible sa mga pagkaon kay kita ron kusog na makita mga mga preservatives kana mga dilata nga pagkaon lahi naman na kayo yung pagkauna. Kato mga tao sa una, bisag tao sa barangay, pareha ning lula. Inani, kaon na nito mga gay. Mangutlo lang ka ng mga kamutihan, ka ng mga gay. Grabe man na Magkanang gay mga higala, ang iyang kuna, kapantay kag bago mga anak dito sa probinsya. Dito sa probinsya, bago ka mga anak, ang ipakaon, pakunon ka gay. Sito si Daikin Galinia na. Manguha ka gay, unya mo na imong pwede mo nang salaron. Isala na butangan ni mugsuka. Imo nang mahigal ng lapuan. Unya butangag suka. Butangan ni mugluy. Karon, uban pa, awa na. Lami kayong salad, anang gay. Unya, labi na ka ng puwa-puwa nga gay, Indaikin. Inigbutang ni mog suka, butangan ba ka ng limonsito. Inigkaon ni mo na. Makapataas pa ka ng platelet.
Nya kanang kamunggay. Sige lang ka kamunggay mo na lang teknik ni Lola kay o mas ingon nga kanang kuan. Kaya mo sa mga dato daykin. Sa ilang pamaagi lang yun, kanang mga utan-utan sa bukid. O niya, kining ilang kinabuhi lagi nga konsyos ka sa pagkaon kay mga membro ni sa Seventh-day Adventist Church. Wa pasabot ha nga kuan. Ato man yung mga amigo sila. O kining sa Katoliko, bisag og Katoliko ta og kanang kamao lagi kamo control. Sa ning Katoliko mahigala na aman tanan la-lagon. Una nga giingon daykin nga og magtukod tag relihiyon kanang Sabadista daghan kay gidili. Daghan kay gidili. Lima ka nang gidili ng Levitico 11 ug imong basahon na di man na kay baboy lang. Kanang baboy specific na sa Levitico 11 bersikulo 7. Pero imong basahon na tibuok nga chapter daghan gidili day. Hasta na mga pasayan, mga kasili kanang isda nga way himbes gidili na. Daghan kay gidili. So, ug magtukod kag relihiyon nga gusto kag modaghag membro, ay pagtukod sa Badista. Tukod kag relihiyon nga pwede makakaon tanan. Muna nga kuan, ha? Ang daghan kag membro ka sa mangke. Conscious ka sa pagkaon bisag kung sa imong relihiyon, di man kinahanglan Adventist ka. Ug mo kuan lagi ka sa mong kaon ba? Pwede man. Kini kung baboy mahigala panalagsaan na sa kanan nimo kay ug sige kag baboy-baboy gyud. Magdamon ko nag high blood sa indakin. So imo na napanagsaan kanang nabay panahon ba nga kuan ba? Nay panahon nga nay okasyon kaon kag baboy, ug way okasyon di lasad. O kana mga Adventist di mga sa mga og baboy. Kay sige kag ka og baboy labi adlaw-adlaw nimo ka og baboy na. Ang imong tangkugo murag mo tingala kay lingi nimo ra himpitik. Pero matod pa may galag, labihan po na to kapobre day. Unsa may maka-high blood kanang baboy o kanang isudan? Kana kunong way sudan mo gini maka-high blood. Pero bitaw tinuod na niya kanang ang imong pagdas kinabuhi ba nga malipayon na pirmi, ang imong outlooks kinabuhi dayken, no? Kada bang kanunay kang positive lang gyud ka. Na may uban na nga pagsabot nimo sa kinabuhi, murag kunta nimo tibok kalibutan, lisod kay na. Murag kanang kalakihan kon pero mo go light lang ka, ang imong pagsabot sa kinabuhi okay lang, nya malipayon lang ka, kana mo na makabgaan magud mo kana kay mugaan imong paminaw. Kaya kanang daghan kag trabaho, daghan kag problema, labi na problema ka sa inyong korporasyon. Sa imong panabaw, problema ka nya kontra ka nimo imong boss. Ang imong boss po dito gi-pressure na po sa taas sa kasamangke, ha? Gi-pressure ba ayo dito nya murag just kasimangot ka pirmi. Ang imong agtang kanunay nagkunot, madayunan mo na. Ang sige kunot imong agtang madayunan ka na. Unya dayon ang imong buhok mga tangtang, maupaw ka. Mao na kana nga wala tiguan na kan tanawon. Kanang 30 anyos puno kas problema day. Awa na oy. Mga tangtang imong buhok, ug di gani matangtang mga puti imong buhok. Nya wala kay panahon nga mo pa tina-tina. Awa na. Padung na gyud ka na. Tiguang na kay kan tan-aon. Mo na nga kabantay mo na ang mga uban. Sagdila ng uban pod nga bata pang tan-aon kay nagpa gawas nga kuan na pa treatment pa sa uban day. Nagpa stem cells sa nang uban, ha? O nagpakuan po na sila uban. Pero maghisgot kan pa botox. Pero kani sila lulaw may botox ni kay mga pobre man dito sa Negros. Kuan din mga pagkaon nga kuan. Ang ila ra gyud kana gyud natural ra gyud nga mga pagkaon. Mo ni ang nindot nga mo model day kay min ka nga taas man kinabuhi sa Indrele. Taas bitaw. 90 naman sa Indrele kapin. Pero daghan naman pa stem cells Indrele nya mga pagkaon na madaghang mga vitamins. Nana no? Wa pa gyud kaabot 100 years old pero nana niya ka na mga pa-butox-butox. Pero kini lang lulaw, may kini butox-butox. Kaya taga-Negros pa ni may galanyat, kabangkalan doon kay. Ha? So, natural gina ilang, mo na nindot na tanaw na to. Ang ilang, unsay ilang mga kon ba? So, si Lola di ay, nikabuntag, music siya. Kini mga Adventist, kina mas pasalamag pa, kung may worship man na sila buntag. Kagabi ipon, mag-worship sa sila. Ambot na inyong relihiyon, Arbe. Sama na inyong, naba po mo mga worship. Si Arnold Bustamante sa ilang relihiyon, magkugihan magin sa Arnold mag-worship. Kanang mga Adventist na muna niya human buntag worship kagabi worship niya mo na magsigig music sa tang iyang kwanday o silindron nga kwan silindron silindron ba day harmonica mo na iyang music unya magbaktas-baktas siya sa ilang palibot unya kanagong imong kwan labi nag fresh air sa dito kabangkalan preskong hangin unya ang mga isda nimo kaon na kag isda kay di pa pirmi magkarne unya kanang mamasol kag burod sa daplin. Okay na, ha? Kada mga kuan gidili nila mga kasili, kada mga way himbes gidili nila na
mga kugita di pwede. Kana mga pasayan day o kana mga crabs dili man na mo kaon Adventist ana. Look, imo kan una lami pero kana delikado man sa kag magsige kag kaon ng crabs. Kana mga pasayan, uy, ang allergy nimo ana. So, naginay ko ana, no? Okay, nya mag-practice po sa inhale, exhale, basta mag-silindron kada buntag. No? So, malipayon, music lang yun. Sige nga music, mo na ikuan, no? Magkapamalipayon, mga higala sa tao. Kay nakabantay ka, inday ken, kanagyo makasimangot ka pirming problema ang dako. Kanunay nga kunot imong agtang, kanunay nga kunot imong agtang kay madayunan ka na, kay? Kung ang panahon, muhatag yung kagwan, dako yung butang day na kinis lula, ilingaw-lingaw niya ba iyang kaugalingon? Dakong butang muhatag yung break sa tong kaugalingon, sad. Bisag unsa kabisi na nato, labi ng uban nga, ala, paningkamot sa panarbaho, paningkamot og pangwarta, paningkamot og kuan na kayo. Sagulan gini mo og kanang lingaw-lingaw sad niya, kining iyang pagpangalagad sa Ginoo sad kay, wa man gini mawa mga higala, no? O, mo na importante sad. So, alang sa pamilya ni Lola, bida, among gihimo nga, sumbanan nindot ning kinabuhi mas maayo untag ato pag yung mahinabi ning ilang kuan inday ken ilang pamilya nga unsa gyud bay dugang pa mga kuan mga teknik mga pamaagi kay kana ko mga natural sa una ni mga panahon ngano man to sila si Adan sila si Noe ngano 950 years old man sige man to kaon man to mga kuan wa pa may mga preservatives sa una ang karon mo kaon kag kana mga dilata inday maris inday ken sus daghan naman ang mga preservatives. Unya, karon lami na isigihop ng sabaw na mga magic sarap, mga inana, naman po na yung mga kuan god. Mga bitsin, uban pa nga kuan, no? So, mo na kalainan mga higala. Oh, pero kinini ang natural gyud kayo. Ini si Lula Mahigala Iska, natural kay ning ilang mga pamaagi dito, mga panggawi, mga sukitig paminaw, mo na nga anindot ni. So, kinini ang mayo unta mahatagan ta og dugang pa mga pamaagi nila basta mo to kun hibaw-an pinaagi usab sa atong pag duki-duki dito sa Negros. Tingalis Benji day kita Negros mas Benji day. Benji tanghian main tatog oriental ning iya, no? Og makwanta ni dito ba? Ato ning suluyon dito unya og labi na pamay iya mga anak na habilin, no? Nga maistorya sa nato mga kagalaan unsay mga pamaagi para ma-share sa nato diri. Sa kahanginan mga sukit tig paminaw. Siyempre kini mga herbal inday mares makatabang sa gini. Nagong mga herbal karon tungod bang kuna sa ato nang wala tay panahon bang manguha ng mga biyabas kana mga lain-lain nga ko ba ibong iusa kana wa naman tamo mo nang capsule na lang gisod nag capsule mo nay advertisement sa mga herbal kay nga kanang pila ka broccoli mong gikinahanglan day ken pila ka kinini ang kamunggay mong gikinahanglan pila ka alugbati na di naman ka kay wa man tas bukid god nga mamitas dito so nya naman ta syudad aron nga makuha makumpleto gyapon nimo motumar na ka og herbal. Muna diha na musod ang ato mga advertisement sa Panyawan, mga G-Detox, Santon, DTX 500, Immune Plus, nya di po mapalupig may galang ang taga-Kuy team dire. Ana na, kay ang ilang kuan good explanation ng herbal na gisod na sa usa ka kapsula, gamay na lang. Ano naman ta sa syudad. Pero dito sa bukid yun, katog yung natural, lahi man ko ni Dekin, kanagong natural gyud nya kon nagi kalainan dako kanang ganas may nga nasa mo orgay kanang kamuti tops inigpitas nimo na inigtangtang nimo ana ibaligya na mo dadon sa merkado unya adto nimo paliton sa merkado usa nimo kunon lahi tanawa ra gud magsalad ka ana lahi pero kanang inigkutlo nimo gyud gikan sa punuan sa laro nimo napay mga kuan gyud napay mga duga-duga ba muna nga inigbutang nimo suka og kanang gay nga puwa og kolor sus mupuwa gud ang sabaw inday mupuwa ang sabaw. Mo na imong kanon, mo na imong higupon pagkanindot mga sukit tig paminaw. Akong hatagag tribute si Lola Francisca Iska Susano, nga membro sa Seventh-day Adventist Church mga kaigsunan o kini ilang kanta sa Seventh-day Adventist akong ipatukar. Agig tribute ngadto ni Lola Francisca Iska Susano nga nitaliwan sa laing kalibutan kagahapon sa pangidaron nga 124 anyos. Alas 6:45 sa hapon. Nitaliwan sa laing kalibutan. Atong giawhag usab ang local government sa Kabangkalan Negros Occidental sa pag-follow up o pagtabang og process aron nga ang dungog mga higala nga gikan sa Kabangkalan Negros Occidental gikan sa Pilipinas ang pinakatiguang nga tao sa tibuok kalibutan.
O ni ilang kanta, Seventh-day Adventist, mga higala nga akong ipatukar karon. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point. At ang isab, ang sincerely Ate Arlene, unyang gabi, alas 9 nga to sa 10 ang takna sa kagabion. Sangan kinitibok ang puwersa sa DYHP Aramen Cebu atong studio technical partner Karabutaga kasamang Kay Sospinya, inabagan Tanistro Domicilio sa transmitter site undi kasamang Robel Boyser atong chief technician. Sa atong news departments inday RV Veloso, inday Ken Galinia o inday Aida Tampos, inabagan Santa Maygala ni kasamang Nimuel Quiñones. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon sa tanang higayon. Dalaygon ang Diyos, maing buntag Pilipinas, tatak RMN. Hustisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.